Busy ang life. Shout out na mga procs. Nag-vlog na ako taga-ganiha. Fuck you. Mas papa ba? Iyo? Agad ko yun. Tara! Counter attack! So as of now mga tropa no, so gadula sila and ako tanaw ako kay Margin. Tanaw rin yung Margin. Mo siya yung nakakuan ra. Awang mga na ako, seryoso kayo. Warak! And we're at Ading Pendragon script. Hi! It's good to be back at Batang Vlog! Channel! Dugay na ako makita ni na vlog mo pa. Oo, dugay na ngayon. Lagi kay nalimtan ng Batang Buwak. So focus na, tanas na sa ilang dula and tomorrow guys will be a exciting day para sa mga because dagan kayo makita mo ugma. We are the champions, my friend! So ugma, di sana ko ingon nimo siyempre. Ugma ra gyud ako ingon sa inyo So karon matog na may karon after. Matog na may. Kaya para makapahoy pod may. Good night guys. Good night. And hope you enjoy the vlog. Wapa ta ka tiwas sa pila ka minutes. So hoping ma-enjoy mo na vlog. So yung vlog si Batang M. Do you think ang viewers sa Shout out sa bagong abot nga. Do you think mag-enjoy ang viewers sa Dogma? Of course. I'm sure mag-enjoy ka sila. Di ba? Abot na to nga. Guys, stay tuned. Viewer. So stay tuned. Bye na. Ugma. So, what's up mga ka-choy? It's 3 o'clock in the morning. But I am still sleeping. Birthday. So, we're about to get changed. So, we got ready for something beautiful. Ciao. So ano ko kabalo. I-vlog nanood ni Ading ganiya kinaka-tog ko mo guys. Tulog pa kayo, sabog pa kayo na prank. So prank. My own experience. Wala mo kalisensya dong. Lisensya dong. Sa ito doon kita rin ang lisensya. Sinin lang ba? Lagi taga ko niya. Tak utok mo. Ikaw kayo, makilbit. Egg skull. Ibag na ito ang ulo niya. Porno. Sutod. So balik ko na guys. Grabe. So balik ko guys. Ayun yan na ta. Sorry guys. For today guys, ang susutin natin is yung bulitsaga ko. So, this my new shoes, bulitsaga. Okay kayo. Mas okay. Wait sa, sample natin guys. So, doon na ito mga kauban guys, no? Nice ka doon. Dol! Ini ha, vlog ha. Vlog mo ha. Oy, pakumana mo sa vlog. Watch out, shout out. Watch out, go. Ha? Okay na, mas lingaw ko dito.
karon daghan din kita guys. And grabe ka ba ito ni mga riders. Shoutout sila. Hey! Subscribe! First one. And mag-pray sa may before mo larga. Kay di mi karon Lord sa mura is Lord unta nga di mi makatulog sa sana mo Lord tagay mi strength nga makadrive sakto o guide mi og asa guide mi tanan. Salamat Lord. Amen. Amen. Frankie. Guys, nag-stop mi kadali kay para ano naigitagad kasi naigitagad and Ayaw pa. unya you'll later see our destination mamaya and be right back guys. Pasensya na medyo katulgod pagig ko. Lingaw na. Guys, ginagad nila o sitawag ganito Under Armour. Sorry. Nalipod yung term mali. Basta ikawag ko. Like, sige tawag ka rin, Jim. Basta nasa reflector. Dagan kayo may guys. Grabe, just enjoy the ride guys. Hope you enjoy this content. Second stop dire sa Shell o Misamis. Nagpatubil pa ang uban.
talaga guys, itong libuton na itong mga nakauban. Mga tanan, nag-ride. From Oroquieta! Hey, shout out guys sa mga displayer na. Morning! Morning go! Morning go! Alis naman. Bawal kayo, Martin! Batang M pala! Batang M! Batang M! Ito lang malakas. Ito lang malakas. Gauban, may duguban. So guys, grabe, Chada Shout out! Chada kayong view, what an experience, first ride, di ba Jay? First ride, face loading, pedal gold, di ba? So karon guys, so Chada kayong view guys, tas only good. Muna siya among giapas. And sa mga riders, shoutout sa ilatanan. Sa ilatanan guys, kay grabe po, dagan putag na kiilhan, dagan putag na naungan. And mo nang shoutout po sa ila. Big thanks to this motor club. Dahil guys, Batang M, ako po sa Malamati. Well, we wake up very early. Wala pinaanan to wake up very early in the morning, but it's very worth it. Look at the view. Look at the view. It's fucking amazing. Subscribe Batang M for more videos. Tulog. Ah, nakatulog ko, 2 oras. Smile sabi. What's up? Yeah, what's yung istorya sa itong mga frisbee na kaubos? Hello. What's up? Mata na mo. Ito sila tapo. Yan ako sa yan ako daw sa tapat ginili ako sa sapatos. Yan bako katanasan na ako. Yan ako prank gapuli di kag sapatos.
Ami ko, ikaw matanong. Yung mga to sobrang What's up, mga mananap? Ato bugok ini mo ara. lutang mautok. What's up, mananap? Amar ka. Ami kong dali bagong printing. Ano kaduro ba kung Frank? Yawa nagapuli niya kay sapatos. Ami kong bagong nangamigos bro. Normal. Masa? Mga pugis man. Yo, parehasa ginalaw ni Bisdil eh. Igagaw yun ba? Takasa to siya, Jay. Sorry sa ta, maglibot-libot sa saruin sa nato sila. Nasa Juan, nasa Cebu. BBTI man. So karon, sorry sa mga to sa among asyenda na gipatukod. Muna siya among gaming gaming house. Gaming house. So, apo kaya siya okay para magkuha ng internet. Wala is internet, hindi PS na rin. Na, muingin kag mga Ba kayo? 0 MS, way lag. Mas kusog pa sa Dili na mo NASA. PS. Mas kusog pag nasa. Dili gito ko ang kuan. Mga pro gamers, kana mga miniski, mga dagko mga kuan, mga brain. Wala na, diri. Team na dara, unsa na team na dara? Kana dia wala pa na gigama pa na version 2 na sa Supreme Gods. Wala may pantay, pwede ka tapos kasulod. Siguro. No, na namo. Sunod tanin. So mo guys sa mong gaming house. Subscribe Batang in YouTube. So, as you can see, kita kani nga kuan mo na favorite. Mo na siya ang Daneto. Oh, Daneto. Kani da Taleb. So, diya may tigdula guys oh. Kana kabantay ka nang diya ang 0 MS ping. Way lag. O ang hero, mag-advance paglihok. Wala pa din maglihok. Pag ka to silok, advance naglihok. Yan nakakusog ko signal diri. No, diri mo yung mga on guys. Social kino. Gadala may gold deluxe. Naman yung gold deluxe to. Ay syempre di na mawa Supreme Gods pa imo. Muni, balay sa Supreme. Diri ang kitchen sa Supreme Gods main. Kitchen. Itor. So muni. Ano na yung among living room. So as you can see, labon may view diri kay. Syempre, Maghiko ka Oh. player, mapildi mo. og lustrik ka. Og lustrik ka. Maghinugto ka diri, ana ni ka. Di mo kog kag ganun na pinti mo ko Lord. Hindi na ka mambak. So, muna siya guys. Muna ang lustrik area. Lustig area. So, alita, takata. Takata. Wala, kita nakabuhatan eh, bro. Wala pag-open. So guys, as of now, wala pag-open eh. Wala pa yung kabantay. Naon tayo pabayad na. So kami, nakasunod na may dari. Ay, dari mo din mo do ano? So, as you can see, muna siya ang gaming room. Ang mga kwan, kuya kay ang mga laptop, mga PC kay mawarag ahat ba? Kay Kato, unsa man po to dito? Ang version 3. na, diha ang version 3. Muna version 3. Ay, di, Isok ni. ito ang version 3. Ay di, Bukod pa. muna ang version 2. Oo. Kanang una. Oo. Ito yan. Kanang version 3. Ito. Wala pa ba sila na nabuo pa jud. Oo.
Pero Picture dari bro. Pero- Pero sa mo cellphone na yun. gayo ba siya? My god. No, kuyawa mo kayo ni pre. Saan yung nagatang sa China, no? Nga bridge. Guys, you can see guys, muna yung dahon. Guys, mga gablur. So nata dari karon sa ibabaw sa Tanggog, which is Tihuyo Ibyo Deck. And guys, para sa ako na po ni siya dakong meaning kay para sa ako in order to reach the top kailangan ni mo agian ng mga struggles sa mga pagsulay na tapos kinabuhi mo na siya in order to succeed or to go mutaas ta mga ta dapat agian din nato na part trust the process and kibo ang ginawa na guys and enjoy the view because panagsan yung makita sa mga vlogs. Dali. Sige, Ay! Hope good, nalingaw good pre. Ma-enjoy kaya itong mga viewers ani pre. shout out sa akong mga Cowboys Super Nuggets. Ma-enjoy kaya, Pag-abot kay ma-enjoy kaya. Ma-enjoy kaya sila. Gis sila. Goods. Tara, doon na to, masusta. Wala. Shout out. So karon din guys, nagsayaw sila, nagsumba-zumba. Shout out. Wala naman na. Amoy video. One nap later. So what's up mga katropa? Hey, vlog update. Igor ako outro dari buntag pa karon. It's Monday. No, basta sa'yo pa sa buntag karon. And karon na ako nahuman kikapon, lobat. Tapos pag uli, pati kapuya, dagan pa magyapit. So, di na ako palugayin pa. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga katropa. Batang M out. Sabog ba kayo akong buntag pa sa'yo? Bye-bye guys. Amping. Guys. Happy Halloween to each and everyone. Stay safe everyone.